Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa krus. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Pinako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa Tibok Kalibutan. Ang atong S&S Media Ministry, Cagayan City, makikauban kaninyo ninimpila ka mga gutlo alang sa atong pagtuon sa atong divine service nining adlaw igpapahulay. Sa pagsugod, magampog kita. Gamhanan nga Diyos nga nagbuhat sa tibuok nga universo. Salamat nga imong gipadala si Ginoong Hesus og nagtubo sa among mga sala didto sa Kalbaryo sa krus nga pinaagi sa iyang dugo kami nahinluan sa among mga sala. Salamat sa kapasayloan. O balang Espiritu kami nagadapit kanimo nga mukunsad ikaw sa tibok naong sayuta sa imong mga anak karon nga nagapaminaw nga magiyahan kami sa pagpangandam alang sa umaabot ng mga kapanahunan nga malisod samtang kami nagapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Greetings diha sa EDS Foods sa Imos, Cavite. Salamat sa inyong pag-abi-abi kanamo nitong miaging Sabado o Biyernes ug Sabado nga inyo kaming giimbitar diha ingon nga magsusulti. Bisan tinod, nagkalisod-lisod tag tinagalog, pero nakahinay-hinay ra gyud. Salamat sa inyong pagdapit kanamo. Buot namong pasalamatan ang management sa EDS Foods, sa Brother Sister Eugene Sasing, og kang Sister Teresa Canales, nga mo'y nag-facilitate sa mga invitation. Og sa tanan diha. Karon nga kaigsunan, magpadayon ta sa ato nga pagtuon. Pinadayag hapon, the Book of Revelation. Ang ato karon igsuon mo on being a remnant. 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 So atong hatagan og paghulagway kung unsa ang pulong remnant. Aron natong nasabtan kini. Ang remnant, mga kaigsunan, sumala sa dictionary, a residue that which is left after the separation, removal, or destruction of a part. Ang nabilin. Ang nabilin. Tapos nga kini gisiparar, kung asa gidala kadtong kabahin o giunsa kadtong kabahin, niya nabilin nga wa mahilabti, mao kini ang remnant. Mao nga naa diha sa Nehemiah 1 verse 3, the remnant that are left of the captivity. Gibihag ang mga Hudyo, gidala sa Babylonia, apan ay nabilin. Ang nabilin diha sa Jerusalem. Gitawag sila mga remnant, nabilin. Okay? Busa, that which remains after a part is done, performed, told, or passed. Pananglit, na ipanapton taas kayo. Nahurot na buhat o tingali ibutang na ito barong. Nga nainabilin. Nainabilin. Ang panapton sa katong barong nga gibuhat, o kining nabilin maura. Maura. Remnant. So karon igsuon na tayo lagway sa pulong remnant. Salin nabilin. Ang atong teksto, atong i-anchor sa Pinadayag 14. Kung nahinumdum mo sa Pinadayag 14, mo kana ang naa ang tulok ka mga manulunda.
ug tapos sa ikatulong manulunda nga mensahe, miabot dayon kini nga mga teksto. Ano ang tawag sa pagpailob sa mga balaan? Mga balaan. Sila nga nagabantay sa kasuguan sa Dios ug nagkupot sa pagtuo ni Jesus. Ania ang tawag sa pagpailob sa mga balaan. Ang mga balaan nagbantay sa kasuguan sa Dios. Versikulo 13. Og nadungog ko ang tingog gikan sa langit. Isulat kini. Bulahan ang namatay, ang mapatay. Kinsa namatay diha sa Ginoo gikan karon. Bulahan gayod nagingon ang espiritu nga sila makapahulay gikan sa ilang mga pagpangabudlay, gikan kaya nilang mga bulaton muuban kanila. Pinarag 14:13. Ang pagtapos sa pagpasidaan sa mensahe sa ikatulong manulunda o sa mantong nga pasidaan, bisag kinsa nga magadawat sa marka sa mananak nga mapintas, mahiagom sa kalayo nga magautbo adlaw gabi ug sila magaantos. Ang mensahe sa ikatulong manlunda, pagpasidaan nga dili gayud malikayan ang mga resulta kinsa nga tua mi kampi sa gahom nga tulo nga nagkauban nga yawan ong gahom. Si John iyang gipresentar kining mga nabilin, kining mga salin, mao ni ang magkatawan sa Dios sa katapusan nga kapanahonan sa ilang mahimayaon nga kaugmaon. Pinadeg 14:12-13. Ang mensahe sa ikatulong manlunda, pagpasidaan sa dili mga tumutuo, ayaw mo pagpamarka sa marka sa manap nga mapintay kay maangin yun mo sa kalayo nga asupre. O apan kini nga mensahe nga pagpasidaan sa dili tumutuo, pagpalig-on usab sa mga tumutuo nga sila magpabilin nga matinud-anon ug malig-on kay once dili sila mulahutay mahiagom sa kalayo nga giandam. Kini igsoon adunay mga teksto nga sama-sama. Ang pinadeg 14:12 nagyon ani ang tawag sa mga balaan nga ilang pagpailob sa mga balaan nga sila nagabantay sa kasuguan sa Dios. Niay kini parihas ang tumong. Pinadeg 13:13. Ani ang tawag sa pagpailob o pagtuo sa mga balaan. Okay? Pinadeg 14:12 na ay mga balaan. Pinadeg 13:13 na ay mga balaan. Ang pinadeg 13:17 nangingon, mao manusab sila gitugutan nga pagagubaton ang mga balaan ug sila pagadagon. Unsa diya mga balaan? Gubaton kini. Gubaton. Ug pagadagon sila. Busa kung atong ibalik mga kaigsunan, ang pinadeg 14:12 maong rani nga gihulagway ang ilang mga qualities of life, ang ilang mga kasinatian. Kini mga kaigsunan nga mga balaan mao ni ang nibarog batok sa tulo ka gahom sa pinadayag nga mo'y nigubat kanila. Ato nang nabalon ang tulo ka gahom. Og ang dragon niya pinadayag 12:17. Og ang dragon na suko batok sa babay og gigubat ang mga salin ang nabilin sa iyang kaliwat. Kinsa maning gigubat, nagbantay sa kasuguan sa Dios og may pagpamatuod
kang Ginoong Hesus. So mga kaigsunan, mao ni ang lintunganay ug sinugdanan sa pulong nga mga salin nga mga katawan sa Dios. Gigubat sa yawa. Dragon. Og ang dragon na suko batok sa babae. Babae ang iglesia. Matinud-anon nga iglesia. Og ang iyang sumusunod mo'y gigubat nining dragon. Pinaagi sa gahom sa mananap nga mapintas nga gikan sa dagat og sa mananap nga mapintas nga gikan sa yuta. Mao ni ang nakigubat mga kaigsunan sa mga nahibilin nga mga katawan sa Dios. Pinadayag 12:17. Kini nga mga balaan o mga remnants, mga salin. Gitawag sila dili aron musukol. Gitawag sila dili aron makiglantugi. Gitawag sila aron dili makigbisog. Apan gitawag sila aron sila mulahutay. Aron sila magmapailubon. Aron sila nga magpabilin sa pagbarog. Kining mga salin, kining mga balaan nga gisgutan, mao na mga katawan sa Dios sa katapusan nga kapanahunan. Nga diin, bisang pataliwala nga gilibutan sa mga bakak nga mga pagtulunan. Ginatake sila sa kapunungan sa madagkong simbahan. Gihulga sa paggoberno nga gahom. Apan, nagpabilin silang matinud-anon ngadto sa atong Ginoo. Kini maoy mga salin. Kining sinultian nga dingon, aniya ang mga balan. Here are the saints. Buti pasabot nga kining mga balaan, resulta kini tapos sa grabe nga pag-atake kanila, pag-persecute kanila. Aniya ang mga balaan. Aniya ang mga remnants. Kay sila nakaagi sa gahom sa pag-atake sa tulo ka gahom, dragon nga maong yawa. Mananat mo mapintas nga gikan sa dagat nga mong apostasiya nga simbahan. O daw nating karniro nga mananap nga gikan sa yuta nga mo ang kagamhanan sa Amerika. O kining nga mga salin nagbantay sa kasugod sa Diyos. Ilang gipadayon ang ilang relasyon ngadto ni Kristo. Taliwala sa mga paglutos o pagdaw-daw. Atong kutloon si William Johnson, usa ka theologian sa atong iglesia. Matod pa niya, ang salin. Wala sila malimbungi bisan taliwala sa daghang mga milagro nga giapil sa bakak nga sistema sa pagsimba. Apan sila malig-on sa ilang konviksyon nga wala sila madala sa mga pagkumbinser kanila, pagpugos kanila. Apan labaw sa tanan, sila nagpabilin nga matinudanon alang sa ilang Diyos. Andam nga sila pagasakiton. Andam nga sila magkatilaw sa mga karisganan. Andam sila nga mudawat sa kamatayon. Basta lang nga ilang ma-maintain ang relasyon ngadto sa Dios. Kini mao ang atong gisgutan nga mga salin. Kumuadto ta mga kaigsunan sa pinadayag 14:13, mao kini ang kabulahanan nga gisgutan. Usa pa kigsaad nga espesyal nga pagpamatuod nga kung lamang magpadayon ang mga katawan sa Dios, bisag unsa ang magian sa katapusan mga adlaw, apan sila loyal alang ni Kristo hangtod sa katapusan. Mao nga gisulat ang pinadayag 14:13. Basta magpadayon ang mga salin. Isulat kini, bulahan ang mga patay nga namatay sa atong diha sa atong Ginoo. Bulahan sa pagkatinod, nag-ingon ang Espiritu, kay sila mo pahulay sa ilang pagpangabudlay
o ang ilang binuhatan muuban kanila. So, kung imong i-picture out ang kaugmaon sa mga salin, mga remnant, sila nga nabilin, kung imong tanaon, trahedya ba yun? Kamatayon, persecution, pagdawdaw, apan mga kaigsunan, kining tanan na hitabo, tungod kay kining mga salin, wala muyukbo sa gahom, sa apostasiya nga simbahan, nagpabilin sila nga matinud-anon ngadto sa ilang Diyos. Apan ang ilang kamatayon nagisgutan sa pinadayan, usa lamang kini kapagpahulay. Matamis nga pagpahulay. Gipapahulay sila gikan sa pagpangabudlay sa ilang buluhaton kahago sa pagminsay sa mayong balita. Gipapahulay na sila. Kini pagpahulay sa mayong balita nga diskutan, mo kini nga nipahulay na sila. Gikan sa kahago sa pagwali sa mayong balita. Nagkapahulay na sila sa pagpanglutos. Nagkapahulay na sila sa pagyamid, pagdawdaw, pag-insulto. Gipapahulay na sila. Buti pasabot mga kaigsunan. Taliwala sa mga Kristiyanong persecution, natugyan sila sa kamatayan. Gipapahulay na sila. Apan mga kaigsunan sa ilang pagpadayon nga maligon, adunay nagpaluyo sa ilang pagpahulay sa kamatayon. Kay gibantayan sila sa atong Diyos sa ilang mga lubnganan hangtod sa ilang pagkabanhaw. Mao kini ang kaugmaon sa mga balaan, sa mga salin, sa mga nahabilin. Ani ang mga Kristiyanan nga maagian sa mga salin, mga balaan nga mga katawan sa Dios sa katapusan ng mga adlaw. Pinadayag 12:17. Gigubat sa yawa ang mga remnant. Gigubat. Ang kaliwatan sa iglesia, ang sumusunod sa iglesia, gigubat sa yawa. O ang yawa nagamit og ahinsya, apostasiya nga simbahan, o estado nga gahom mga kaigsunan. Pinadayag 13:17, gitugutan ang dragon. Gitugutan ang mananap nga mapintas nga gikan sa dagat. Gitugutan ang mananap nga daw nating karniro. Gitugutan sa paggubat sa mga salin, sa mga balaan, o gihatag kanila sa dragon ngadto niining mananap nga gikan sa dagat o mananap nga gikan sa yuta. Gihatag ang gahom kanila sa pag-persecute sa tanang tribo, sa tanang mga katawan, sa tanang mga sinultian, sa tanang kanasuran. Pinadayag 13:7. Igsoon, dili malalim nga gahom, lukop sa tibuok kalibutan ang pagpanghasi niini nga simbahanong gahom. Grabe igsoon. Unsa pa kayo? Unsay gihimo nining tulog ka gahom, dragon, mananap nga mapintas gikan sa dagat, ug mananap nga daw nating karnero, nga nag-combine ang simbahanong gahom ug ang politikanong gahom. Unsay gihimo? Gipangpugos ang mga remnant, mga dagko ug mga gagmay, mga sapian ug mga kabus, gipangpugos nga markahan sa marka sa mananap nga mapintas sa ilang tuong kamot ug sa ilang agtang. Mao na gipagabuhaton niining tulo ka gahom igsoon. Ug ang mga salin makaagi niini mga kaigsunan. Pugso sila nga markahan sa marka sa mananap nga mapintas. Unsa pa gyud? Ug kini nga gahom igsoon sa tulo ka gahom, gihulagway sila nga dautan nga babae sa Pinadayag 17. Gitawag ka na sa Bisaya og
bigaon nga babae. Kaatbang sa putli nga babae. Ang putli nga babae, putli nga iglesia. Apang kining kundatan nga babae mo na yung babae nga simbahan. Nga nag-usab sa tanang pagtulunan sa balaang kasulatan. O minukop ang gawom sa tibok kalibutan. O kining nga simbahan ng gawom mo lain mo ang apostasiya nga Romanhon nga simbahan. O tanawa igsoon sa gihulagway. Ang apostasiya nga Romanhon nga simbahan, babae nga kundatan, nahubog sa dugo sa mga balaan, o dugo sa mga martir alang ni Ginoos. Unsa na gibuhat igsoon ini nga simbahan? Nahubog sa dugo sa mga balaan. Buti pasabot gipang patay ang mga tao nga dili mudawat siyang pagtulunan. Muni ang ordil igsuon kalisdanan nga maagian sa mga remnant. Unsa pa gyud? Pinadeg 18:24 unsa gingon? Og nakaplaga dia kaniya ang dugo sa mga propeta og mga balaan og ang tanan nga gipatay nila sa yuta. Kini igsuon apostasiya nga simbahan. Kini nga Romanhon nga simbahan nga mao'y nag-ilis sa mga doktrina sa balaang kasulatan. Manglulutos kini. Napuno sa dugo ang iyang mga kamot. Dugo sa balaan, dugo sa mga propita, o dugo sa mga salin. Apan igsuon salamat. Nga dunay mibarog nga mga katawhan sa Dios. Nga gitawag na itong mga remnants. Karon atong tanaw ng mga remnants. Kung atong tanaw ng balaang kasulatan, ang mga salin, mga kaigsunan, duha kini. Mga salin nga mibarog sa kamaturan. Bisang pagipatay o namatay, mibarog sa kamaturan. Salin sila, apan nakaagi og kamatayon. Gipapahulay na sila. Nakapahulay sa mga pagpanglutos. Nakapahulay sa pagpangabudlay sa pagwali sa mga balita. Mibarog sila sa kamaturan hangtod sa kamatayon. Muna usa ka klase ng mga remnants. Ang ikaduha, mga buhi ng mga matarong. Mas katapusang kapanahonan gayod, the great controversy. Maabtan sila sa pagbalik sa atong Ginoo nga mga buhi. May barog sa kamaturan, apan maabtan sila nga buhi. Mga kaigsunan, duha ka klase ang remnant. Remnant nga namatay sa pagbarog o remnant igsoon nga sa kadagan sa kapanahonan gibantayan sila hangtod nga buhi sa pagbalik sa atong Ginoo. Bisag asa lang taniini igsoon, basta remnant lang ta, okay lang. Remnant nga mamatay o remnant nga buhi sa pagbalik sa atong Ginoo, mao man ang gihapon. Kay matarong pagabanhawon kauban sa mga buhi nga naabtan ni Hesus, pagasakgaon paingon ngadto sa langit. Ang atong pagpangabudlay, ang atong pagbarug sa kamaturan, ang atong pagdawat sa mga pagbiay-biay, pagdaog-daog, mga kaigsoon, wala ni makawang. Mao ang katarungan ngano nga balaang kasulatan nagparasig kanato nga magpabilin kitang malig-on nga dili matarog. O kanunay magapadayon sa buhat sa atong Ginoo, bisan pa man kung adunay mga pagbabag o papanglutos, padayon ta sa pagbuhat. Ang atong pagpangabudlay, dili may mong kawan. Kay mga kaigsunan, sa katapusan, may kinabuhi nga walay katapusan. Ang tanang mga butang adunay panahon. Adunay panahon nga mabaliktad ang dagan sa kapanahonan. Sa karon, mga kaigsunan, sila nga may babag
ug misalikway sa mayong balita, daw atong makita nga sila mo'y nibida. Sila'y nisikat. Ang nibabag sa pagdawat sa kamaturan nga atong gidala kung atong tanawon igsoon. Lamang sila. Ang mga manglulutos, mga kaigsunan, mao ang moderno nga Babylonia, ang apostasiya nga Romanong simbahan. Grabe ang iyang influensya. Grabe ito. Politikanhong gahom ug simbahanong gahom na nagkauban. Bisag way labot ang nagdumala sa gobyerno, mo'y mudumala sa kalihukan sa simbahan. Sa ilang mga selebrasyon sa simbahan, ang gobyerno mo'y mupailalom. Lunod patay ang gobyerno igsoon. Ngaunta may separasyon man sa church o state. Pero tanawa igsoon karon. Ang naa sa politikanong gahom, mo'y gipaningot. Lunod patay nga mahimo nga ang ilang selebrasyon simbahan mabibo og magmalampuson. Ang taga-simbahan hayahay ra gid kaya. Ang naas paggobyerno mo gipangsingot igsoon. Muni igsoon. May panahon sa ilang pagsikat. Niining kapanahonan nga atong gipuyan, ang mga salin, ang mga remnants, ang mga balaan, daw mga underdog sa tanang mga bahin, underdog igsoon. Sa ato pa dihado. Tanaw igsoon, dihado gyud. Kanunay tang dihado igsoon. Sa mga trabahoan, sa mga negosyo, sa mga civic organization, dihado ang pundok sa mga remnant. Apan adunay panahon nga matapos na ang yawanong gahom sa tulo nga mo ang yawa ang mananap nga mapintas gikan sa dagat nga mao ang Romanong simbahanong gahom o ang mananap nga gikan sa yuta nga mananap nga daw nating karnero sa Pinadeg 13 nga nagsimbolo sa Amerika. May panahon nining tuloy igsoon nga tapuson sa atong Ginoo. Kay Pinadeg 14 igsoon, gitapos pinaagi nining duha ka mga pag-ani to harvest. May panahon igsoon. May panahon. Tanaw na to. Sa diha nga matapos na ang pagproklamar sa misay sa ikatulong nga manlunda, mabahin na ang tao igsoon pagkatapos sa pagproklamar sa mayong balita. Mabahin ang tao. Mga tao nga may salikway sa misay sa ikatulong manlunda nga nagpadayon didto sa gahom sa simbahanong gahom o mga katauhan nga may dawat sa kamatuoran. Nabahin na sa duha ang may salikway sa mayong balita o ang may dawat sa mayong balita. Morita, Pinadeg 14, paingon sa 16, adunay unang manlunda. Huwag labot ni tulok ka manlunda, ha? To harvest sa yuta. Ang unang manlunda, migula gikan sa templo, og misulti ng pag-ani sa yuta hinugna. O gitawag si Jesus nga iya nang igalab ang iyang galab kay hinugna ang yuta. Kiniigsoon ang maong manlunda nga mitawag kang Hesus nga ang galab iya nang igalab sa yuta. Mao kiniigsoon ang panahon sa pagsilyo sa mga balaan nga mga katawon sa Dios. Mao kini ang panahon sa pagsilyo sa mga remnant. Ug sa diha nga masilyohan na ang mga katawon sa Dios. At the same time, masirhan na ang kaluwasan. This is the first harvest. The closing of provision.
first harvest. Ngadto ta sa ikaduhang harvest. Nga gidala sa ikaduhang manununda. Pinaday 14-17 pengon sa 20. Laing manununda, migula gikan sa altar. Nga adunay katungod sa kalayo. O gitawag, misinggit sa makusog na tingog. Ngadto sa nagunit sa maong nga galab. Guniti ang galab. O tiguma ang mga pungpung sa maong mga grapes ug ubas kay hinog na ang grapes. Galaba na ang grapes. Pinag 14-18. Dayon unsa magihimo. Og ang manlunda gigunitan ang maong nga galab. Tadlas sa tibok nga kalibutan. Gitigom ang mga grapes sa yuta. O gilabay ngadto sa pugaanan. Aron sa pugaanan sa buhatan sa bino sa kasuko sa Dios. Giharvest ang grapes, gibutang sa sudlanan, nga mo'y pugaanan sa mga grapes aron mahimong bino. Kining paglabay sa grapes, ngadto sa buhatan sa bino mga kaigsunan sa kasuko sa Dios. Ang sistema kaniadto ang grapes mao ibutang sa maurag murag batya ug unya tunub-tunuban sa mga tao. Tunub-tunuban. Paghunab-tunub ni ana, ibutang sa pagaanan ang tanan para matilok yun ang mga duga. Kirigson kuha sa gulagway sa Isaias 63:1-6. Unsa may gingon ison? Kini mo ang pagpadayag sa makalilisang nga langit nun nga paghukom nga gipadangat sa dautan nga mga tao. So mga kaigsunan, kining grapes igsoon nga gi-harvest, daotaning nga grapes, gibutang sa buhatan sa bino, giyatak-yatakan, gipuga. Ang resulta igsoon mo, nga nag-iyon ang sinulat sa pinadayag, sa dayang nga gipuga ang maong grapes, may agos ang dugo. Gikan sa pugaanan sa bino. Miagos ang dugo. Kiniigsoon nagipuga na ang mga daotan ng mga paras or grapes. Nagiyatak-yatakan o gipuga. Miagos ang dugo. Mo kini ang langit nun nga paghukom. Pagsilot kanila. O kini nga paghukom dili pa maong impyerno kung dili igsoon, giandam ang nagtuon sa balang kasulatan. Kay tapos sa pinadayag 14 nga atong gitunan, musunod ang pinadayag 15 o 16 nga mao kini ang katapusang 7 ka hampak. Busa igsoon, kining pugaanan sa mga grapes, kining pagpuga sa mga ubas, kining pagpuga mga kaigsuonan simbolo sa paghukom, mao kining giandam ang mga katawhan nga makasabot sila nga adunay 7 ka hampak nga umaabot. This is the second judgment. The first judgment, closing of provision. Sirado ang kalawasan. The second judgment, igsoon, mao pagpakanaog sa 7 ka hampak. Pagkatapos igsoon, sa ika-7 ka hampak, ato nang tunan sa sunod, unsa ng 7 ka hampak. Sa diya nga moabot na ang ika-7 ka hampak, magunob na ang kalibutan. Si Ginoong Jesus magpadayag sa kalangitan. Manaog siya, banhaon ang mga remnants nga nabatay,
O ang mga remnants nga buhi ngayon naabtan. Iya kining dadon sa gaon ngadto sa ibabaw sa kapanganuran. Dadon sa eternidad sa kalangitan. Sulod sa usa ka libo ka tuig. Tapos niya ng mga kaigsunan, mubalik si Jesus. Alang na sa pagtapos sa mga dautan. Mga kaigsunan, ang pagbalik ni Jesus, dili na ni mapugnan. Ang mga panghitabo, nag-isay-isay sa pinadayag, nananahitabo. Kawailain mo tapos ni ining pagdaog-daog sa mga linuwas. Walalaing mo tapos ni ining grabe nga pagsikat sa gahom igsoon, sa dragon, apostasiya na simbahan o sa paggobernon politikanon nga may suportar. Walain mo pakgang ni ana, di nato na makaya. Ang pagbalik ni Jesus mo'y mo tapos kanila. Tapuso na ang pagdaog-daog sa mga remnants. Tapuso na ang mga persecution. Ang atong kinabuhi, murag yun salida, mga kaigsoon. Akong balik ko na. Ang atong kinabuhi, murag yun salida. Adunay bida, adunay kontrabida. Sa sinugdanan, o ngadto sa unahan, ang kontrabida musikat yun na. Ang kontrabida igsoon, mawagi mo lampos. Mawagi mang daw-daog. Ang kontrabida. Ang kontrabida daw imong makita sa kasaysayan igsoon nga kanunay nagmadaugon. Pinaagi siya mga limbong. Pinagi sa iyong pagpamugos, pinagi sa iyong kusog, pinagi sa pagpaglutos. Mauna ang hulagway sa kontrabida. Apan sa katapusan sa istorya sa salida, ang bida magmalampuson. O ang kontrabida maong ang pildi sa katapusan. Walay kalayan igsoon. Walay kalayan. O karon igsoon, pag humagsikat sa mga kontrabida. Dragon, mananap nga mapintas gikan sa dagat kamong apostasiya nga Roma. Ug daw nating karnero nga mananap nga gikan sa yuta nga maong Amerika. Tapuson. Niya ang hulagway sa pagtapos. Pinadayag 19:13. Sige no Jesus mo balik. Og siya pagabistihan sa kupo nga nadihog sa duko. Ang iyang pangalan, pulong sa Diyos. Gihulagway igsoon, figuratively, metaphor, nga bisti sa atong Ginoo nadihog sa duko. Simbolo sa iyang kamatayon sa Kalbaryo sa krus. Mauna ng panahon igsoon, nga tiwason ang pagyatak-yatak sa mga ubas, sa mga grapes, sa kapungot sa atong Diyos. The final, igsoon. Ug unya, diha siyang kupo, og sayang mga paa, nasulat, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Kini mo'y atong gipaabot, nga mutapos sa panghasik, ni ining mananap nga mapintas nga mo'y mihasi sa tibok nga kalibutan. Hari sa mga hari. Ginoo sa mga Ginoo. Unya pag-ani sa hari sa mga hari. Ginoo sa mga Ginoo. Lalinon ang mataong matarong. Ang buhi kauban sa nangamatay nga gibanhaw. Dadon ang tanang mga remnants. Magpasakop tanin ning remnants. Bisag unsa may tabo. Matuwad mabalis ka ng kalibutan. Kita mo'y magbadaogon. Bida ta! Apan mo agitag kalisdanan. Sa katapusan ng bida. Igsoon sa gaon paingon sa langit. Ikaw ako. Mag-uban tatapos ang kalisdanan sa kalibutan. Nga atong gipuyan. Igsoon, ang kalibutan nga atong gipuyan tuyok-tuyok lang.
Sa katapusan nga kapanahunan, mo na ang atong maangkon. Pahulay na kita sa mga pagpanglutos. Pahulay na ta sa pagpangabudlay sa pagwali sa mga balita. Pahulay na ta igsoon sa pagdaog-daog. Apan at the same time, hukman sa kalaglagan ang tanang kontrabida na espirituhanon sa atong kinabuhi. Magamputas pagtapos. Gamhanan nga Diyos. Bisan tuod mapait ug malisod ang among maagyan. Apan salamat nga kami imong gitipigan ug among nasabtan. Nga doon imong makatawan nga among itugot nga sila makaagig kamatayon. Apan imo silang gipreserbar alas pagkabanhaw. Ug among nasabtan nga doon sa mga salin nga maabtan imong mga buhi. O Diyos, dad-a kami sa imong himaya. Aron makapahulay na kami sa kalisdanan ng kalibutana. Ug imo nang tapuson ang kadautan ng kalibutana, pinagis paglaglag sa kalayo nga mong imperno. Salamat nga ikaw nagatubag sa among pagampo. Salamat nga kami imong gipalig-on, maburag kami tungod kami mga salin. Sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasik sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.